nananaringsing. Di unay kaiday ang kasing-kasing ng gamot nananaringsing. Di unay kaiday ang kasing-kasing. Ang gugma, ang lalaki, sugad-sugad hinlagitway, gigagabot ngani ay malaway-laway, gipapananglit ko tanong nga tabako, harapi hapon ngani kadali maladong ako. Ang gugma, ang babae, sugad-sugad in kamote, kay ang babaw-babuga, anbot nga matari, ginpapananglit ko tanong nga apari, buho ko ng ligi, anbot nga kanatbi. Kan utoy hingkadako, anggog mga tinuo, hadugan di makagno. Akuros, ginhalo nga ni utoy, kayang saya ni unday, pagundari ginikay. Akuros, dirila harumamay, iutoy, iuday, nga nagasawahay. Ang gugma, ang lalaki, sugad-sugad hinlagitway, gigagabot ngani ay malaway-laway, gipapananglit ko tanong nga tabako, harapi hapon ngani madali maladong ako. Ang gugma, ang babae, sugad-sugad in kamote, kay ang babaw-mamuga, anbot nga matari, gipapananglit ko tanong nga apari, buho ko ng ligi, anbot nga kanatbi. Kan utoy hingkadako, anggog mga tinuo, hadugan di makano. Akuros, ginhalo nga ni utoy, kayan saya ni uday, paghundari ginitay. Akuros, dirila harumamay, iutoy, iuday, nga nagasawahay. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho.
na na